Mga isuon, nining Lunes sa ikanapulo o upat nga simana sa kalendaryo sa atong simbahan, ang Ebanghelyo naghisgot og duha ka mga tao. Ang una, ang opisyal sa sinagoga. Dili ni siya magtutudlo sa balaod, dili po ni siya pari, but official in the synagogue. Siya ang in charge sa tanang mga kalihukan sulod sa sinagoga, o siya pod ang mo-appoint kinsa ang pabasahon sa mga pagbasa matag adlaw sulod sa sinagoga. So daghan siyang mga tao, impluensyado siya tungod sa iyang posisyon. Tingali tungod sa iyang posisyon, daghan gini siya og salapi. Ug magamit niya bisan unsay iyang gusto aron mamaayo lang ang iyang anak. Apan wala gyud niya maangkon ang iyang tinguha nga mamaayo ang iyang anak tungod kay namatay man hinuon. So ang katapusan nga nisantob sa iyang hunahuna, muadto siya kang Hesus. Og iya kining gibuhat matud pa sa inyong nadungog nga Ebanghelyo karong adlaw. Og niingon siya, "Kuyog kanako sa akong balay, ug hikapa ang akong anak aron mabuhi siya kay bag-o pa lang namatay." Kung kita pa ang naa sa dapit ni Hesus, muingon gyud tingali ta, nganong karon pa man ka moanhi, diin man kaniadto nga buhi pa ang imong anak. Nganong himuon man ako nimo nga katapusan nga opsyon o prioridad sa imong kinabuhi. Nganong dili man ako mao'y imong unahon pagduol. Pero matud pas Ebanghelyo, wala man musulti si Hesus ni ana. Hinunua, nikuyog siya sa maong opisyal. Kay ipasabot sa atong Ginoong Jesucristo, bisan tuod kining maong opisyal, sa dihang aduna pa siya'y panahon sa paggamit sa tanang resources aron maangkon niya ang iyang kaayuhan, wala Hesus sa iyang hunahuna. Pero sa kaulahian o sa katapusan, nakahuna-huna na siya nga moduol kang Hesus. Buot ipasabot ni Hesus, walay iwit ug walay ulahi, ang tanan tukma gayod. So naaday gitawag og perfect timing. Dili ta moingon buanga, naulahi man ko. Pero para ni Hesus, walay iwit. As long as you reach out to Him, and He will not decline of your request through prayer. Samtang naglakaw si Hesus matod pa sa Ebanghelyo, kuyog sa maong opisyal, aduna po'y laing babae. Ang problema sa maong babae, gitalinugan siya sulod na sa napulog duha ka tuig. So you can imagine kamong mga babae, napulo og duha ka tuig, dili na siya lalim nga sakit nga iyang gihambing sa iyang kinabuhi. Tingali na diin-diin to siya pag-adto og mga banggiitang mga doctors aron pagpatambal aron maayo siya. Pero wala gid siya makaangkon og kaayuhan. Ang katapusan pod nga misantop sa iyang hunahuna mao nga nakita niya si Hesus, og pagkakita niya miingon siya sa iyang kaugalingon, "Kung makahikap lang ko sa iyang sidsid, mamaayo ako." Mura po ni og kanang tuo-tuo ang iyahang huna-huna ba? Kay sama gud nato kung naay prosesyon
hala, dot-dot sa karo, mukuha tas atong panyo, unya atong inudnod, unya mao'y atong ipahid-pahid, asang bahina nga sakit sa ato ang lawas. Mora po na ang naasunahuna sa maong babae, sumala sa inyong nadungog nga Ebanghelyo, pero doon na siya tulo ka butang nga itudlo nato. Kung si Jesus matag tao nga moduol kaniya sa mapananglitan sa opisyal sa sinagoga nga inyong nadungog karon, ni-request nga hikapon ang iyang bata nga bago pa lang namatay ni Jesus. Buot ipasabot, ang atong Ginoong Hesukristo willing to touch in order to heal our sickness. Dili man si Jesus mao inihikap niya, kundi siya mao inihikap sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa sidsid sa iyang bisti. Ug naangkon niya ang iyang kaayuhan. Buot ipasabot, kung wala moabot sa punto sa atong kinabuhi nga wala pa ta ma-reach out sa atong Ginoong Hesukristo, kitay mangita og paagi nga muduol kaniya aron makahikap, aron ang grasya sa kaayuhan atong masinati og matagamtam, aron mawala ang atong balatian. We will be the one to reach out to Jesus. Ikaduha, ang iyang pag-ingon nga kung makahikap lang ko sa sidsid sa iyang bisti o sa iyang pagsunod kang Hesus bisan tuod lisod sa iyang part tungod kay kultura kaniadto, if you are sick of that kind of sickness, you are not allowed to come closer to the pure ug walay sakit. Pero siya naaman siya sakit, so dili siya allowed. Apan tungod sa iyahang pagsalig, iyahang gi-overcome ang kultura kaniadto nga nagdili. Og nisuot-suot siya. Og sa dihang nakatiming siya nga duol na ni Jesus, iyang gibuhat ang iyang gipangandoy sa paghikap sa sidsid ni Jesus. Apan luyon nining tanang paningkamot, doon na siya'y pagsalig nga si Jesus ra ang makahatag sa iyang panginahanglan. Sa ato pa, kung naagyod tay pangandoy, naatay pamaagi nga pagahimuon. Kung gusto ta nga mamaayo, bisan unsa kalisod atong himuon ang tanang mga pamaagi, aron lang maangko nato ang atong gipangandoy sama sa gipangandoy ning babayhana nga mamaayo sa iyang sakit tungod sa iyang pagsalig kang Hesus. Katapusan niyang itudlo, giingnan siya ni Hesus, "Anak, ayaw kahadlok, kay naayo ka na." So there is transformation of oneself. Diha sa kahadlok, ngadto sa hingpit nga pagsalig. Kay kadungog man siya og mga pulong pasalig gikan ni Hesus nga naayo na siya. Nakaangkon po siya og social transformation. Kay kaniadto sa diha nga nasakit siya nining matanga sa sakit, napulog duha ka tuig nga siya alienated sa daghang mga tao. Apan karon siya mahimo ng welcome kay gipabalik ang iyahang dignity pinaagi sa mga pulong nga gilitok ni Hesus nga naayo siya. So, kung sa may buot ipasabot kung atong isummarize, ang buot ipasabot sa Ebanghelyo karong adlaw, bisan tuod dili kaayo maayo, sa in-English pa, inadequate ang atong pagtuo. Pero muduol kita sa atong Ginoong Hesukristo, sama sa opisyal sa sinagoga, sama sa babae nga gitalinugan sulod sa napulog duha ka tuig. Muduol kita in order to touch Jesus. Muduol kita to show our trust to Jesus. Muduol kita aron makaangkon ta og transformation from being a sinner into a perfect or holy one. Manindog palihog.